giputaan kamo sa Espiritu Santo niadtong panahona unsay angay ninyong isulti. Because the Holy Spirit is the giver of wisdom and understanding. Is the giver of knowledge and discernment. Gisgutan sa unang pagbasa, sumagingon, og naghangyo ako sa Diyos, sa atong Ginoong Hesukristo, ang kamahan-amahan nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong malamon og magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Nisude pag-ila sa Ginoo kung wa nimong espiritu. But all of us has been given the sacrament of baptism. In other words, nikunsada na to ang Espiritu Santo. Ang pangutana kon nasayod makitag unsaon na itong paggamit sa gahom nga gihatag sa Dios. Gihatagan mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong mga binuhat. Niingon kita sa Salmo Responsorio. The surpassing power of God has been given to our Lord Jesus Christ, nga amoy nangulo sa itong simbahan. In other words, the surpassing power of Jesus Christ is in the Church of Jesus Christ. Gibutang sa Diyos ang tanan uban sa pagmando ni Kristo og alang sa simbahan. Gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kaigpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Nakita ninyong sumpay? Ha? Ang Espiritu Santo gihatag kanato, ang gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo anaa sa iyang simbahan. O wa kay kadukan, because the Holy Spirit is the sanctifier. The Holy Spirit is the giver of perseverance and courage and bravery. The Holy Spirit is the giver of joy and peace. Santa Teresa nag-ingon na ang santos nga atong gisaulog karon. Og ningon siya nga ang kinangingigan nga gasa sa gingharian sa langit is tranquility, is peace. Muna'y kinanginigan nga gasa sa Espiritu Santo. Ngam, kadabang. So, ako na pag-explain kadang wa kay kadlukan, wa kay kaguol, wa kay pagduda. Ang nga tao, tingali magduda nimo. Because Santa Teresa started in life in the world. Ganahan sa pahumot, ganahan sa lusyon-lusyon, fashionista, ganahan nga sanina, nga nindot, party-party. And then her life changed, sa sakit siya malaria. O kaya nakitaan ang kawahinudan sa kalibutan. But the people did not believe. Giibisitahan siya ni Saint Peter of Alcantara. Og ningon si Saint Peter of Alcantara, there is an unmistakable evidence of the Holy Spirit in this woman. Na? Karing santos, makaila dahil santos?
Kaya sabi itong palahubog, makailan mo nagpalahubog. Kaya sugarol, kaya mo sa kisay sugarol. There is an unmistakable sign of the Holy Spirit in this woman. Bisag di mo tuong mga tao, she was experiencing visions and locutions and even levitation. Kanang mulutaw ba? And other gifts of the Holy Spirit. Masakiton, luya og lawas, apan nagtukod og daghang mga monasteryo para sa mga madre. Hasta gani para sa mga pari. Kanawang na disiplina ba kay ang mga monasteryo na itong panahon na murag nausab na, nakuang na sa disiplina. Kanang Carmelites, muna yung mga madre ni Santa Teresa de Avila, Discalced Carmelites. Ang buot pasabot, mga way sapatos. Discalced, way kalso. Aligri kayo kay natunong mansad nga naatay Walking with Jesus Seminar karong adlaw ug ugma para sa atong mga batan-on. It is about the Holy Spirit. It is about the Holy Spirit that has been given to us to know what the Holy Spirit is going to do for us. The Holy Spirit, which is the surpassing power and glory of God, given to His church. Kay mahimo kag dato kayo nga dato kay kasanan nga gamhan ka kayo diha sa Ginoo apan kun dili ka kay mao mogamit niini way hinungdan ang tanan. Munang mga batan-on sa atong parokya, they are so blessed when they will come today to join in the Walking with Jesus Seminar nga sa mayong kabubuton gihatag ka nato sa Oasis of Love of Cebu. Hinaot ito sa atong pagpamalandong atong tanaw na atong kaugalingon Ginoo. Di ba mo Ginoo kadaghan kag mga gasa? Importante ko kayo ng imong mga gasa. Sa akong kinabuhi, apan pagkanindot unta gayon. Kung hatagan ko nimo sa gasa sa pagpangandoy, for a deeper understanding and knowledge of the will of God. Diba matangang Ginoo naghatag og kabubuton nga atong subayon? But how beautiful it is for us to grow in the understanding and knowledge of the will of God. Karagang mo, tugsaw ka ba? Nga moingon ka, Ginoo, dara ko Ginoo. Tupha ko Ginoo. Pon ako Ginoo. Aron, madawat na ko ang kalinaw. Ang kalinaw nga ikaw rin makahatag. The peace and the well-being and the tranquility of life away from the problems of the world and the flesh. Marami na, kanang kalibutan, huwag kiniragdag lang ka. Nga kung mahigugma ka kalibutan, di, nagyug ka, mahigugmag Diyos. Kung mahigugma kag magpatuyan kasi mong lawas, maglisod ka pagtubo sa imong kinabuhi sa pagampo. To pray, to grow in the understanding and knowledge of the will of God. Mukha na ang pangandoy sa mga santos. They find peace, they find well-being, and they find the tranquility that we are talking about in the celebration of the Holy Eucharist. Nga sa matang ingon nato, atong ipakita ang atong paninugsanay. Sa ano ito papakita? Kalinaw sa Ginoo na nimo. Di ba? Didot kaysa? Ang kalinaw sa Ginoo. Kita kasi mong kaaway, may ka
Parts, wala to ha? Ang kalinaw sa Ginoo nani mo. Ha? Unya mingon sa siya nasa ni mo. Di magakos mo. Magpinasaluay mo. Nga naman kalinaw gud. Apela to sa atong mga pagampo ang mga tao nga way kalinaw. Mga tao nga nalibog ug sa ilang buhaton sila kinabuhi kay nagpalayo sila sa simbahan. Nagpalayo sila sa Espiritu Santo. Nagpalayo sila sa Dios. Sa ngalan sa manuk sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog.